coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Gidahig nato ang Ginoo atol ninitong kasaulugan sa paghandom sa ikatulong misteryo sa himaya, ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga tinun-an ug kang Maria Santissima. Atong hangyoon ang Dios nga pinaagi nining maong solemnidad, kita sa kanunay magmatngon sa presensya sa maong balaang Espiritu dinhi sa atong kinabuhi. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo.
pinaagi sa gasa sa Espiritu, pangayoon ta ang kapasayloan sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungkol sa imo himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan. Utong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Kodero sa Diyos, nga nagawag kang sasala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw nagalingkod sa too, sa amahan kawata ang among pangahamuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alang doon, O Heso Kristo. Sa Espiritu Santo,
Amen, amen, amen. Magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo. Padayuna pagbubo karon sa mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo, kadtong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may dahunog gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya, nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti ug nagkalain-laing pinulungan sumala sa gisulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem, may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalaing-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila og labihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong miingon sila, dili ba nga taga Galilea man kining mga tawhana? Ngano nagkasulti man sila sa atong tagsa-tagsa kapinulungan? Dinhi kanato may mga taga Parsya, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya duol sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma nga mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nakabig sa tinuhuan sa mga Hudiyo. Ug may pipila pa kanato nga taga Creta ug Arabia. Apan bisan pa niini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsatagsa kapinulungan mahitungod sa katingalahang mga buhat nga gibuhat sa Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang nawong sayuta. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang nawong sayuta. Dai
Dayga ang Ginoo kalag ko. O Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo. Puno ang yuta sa imong mga binuhat. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug baguhang nawong sa yuta. Kung imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila. Ug mobalik ngadto sa abog, sa imong pagpadala sa imong Espiritu, magama sila. Ug mabag-o nimo ang nawong sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug baguhang nawong sa yuta. Mulungtad unta sa gihapon ang himaya sa Ginoo, ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimuot unta kaniya ang akong isugilon. Maglipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug baguhang nawong sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug baguhang nawong sa yuta. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa, kinahanglang hibaluan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo, gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas nga espirituhanon, apan maorang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad, apan maorang ginuhua ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag sa katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag-usa gitagaan og pipila kailhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin apan usa ra ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi kitang tanan mga Hudeo o mga dili Hudeo, mga olipon o mga dili olipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa maugihapong espiritu, o gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Sa pagkagabi ina niadtong Dumingguha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan, kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha sa Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab magpadala kaninyo. Gisulti niya kini, ug unya gihuypan niya sila o giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala, dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Makaigsunan, kining atong panagtigom karon, usa-usab kapag sa ulog sa birthday sa simbahan, maingon tang punga, kay pinaagi sa Pentecostes na himugso ang movement, ang sinugdanan, nga maoy sugkanan, maoy sinugdanan sa pagkaylap sa Ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Makigsuunan mangutana ta, unsa man ka-importante ang ikatulong persona sa Santissima Trinidad? How important is the Holy Spirit? Kibaw ta sa tubag. Super important. Essential sa atong espirituhanong panaw, sa atong kinabuhi ug panaw isip mga Kristohanon. Importante, no question about that. Sama kini matud pa sa hangin nga atong giginhawa. Without it, wala sad ta. Pero sama sa hangin nga atong giginhawa, we often tend to take it for granted. Kanunay ba tagapasalamat sa Ginoo, Lord, thank you sa hangin. We don't pay much attention to it. Kay we presume nga naara na kanunay. Di po ta makabasol tingali sa atong kaugalingon nga ano inana nga atong attitude sa Espiritu Santo. Kay matud pa sa akong nabasahan, posible kaayo nga tungod ni sa how the Holy Spirit is described in sacred scriptures. Lahi sa amahan ug sa anak nga gidescribe sa balaang kasulatan in anthropomorphic terms. So unsa man ang mananapa oy? Kana ganing gigamit ang human form and attributes. Human characteristics ang gigamit to describe the Father,
and the Son. O kanalandaan, Father, Son, very human attributes. So dali ka itang makasabot, dali ka itang makarelate. Pero tanawag, yun sa pag-describe ang Espiritu Santo sa balaang kasulatan. Dili anthropomorphic. Kung balikan na to sa Genesis, sa creation account, ang Espiritu ko hovered over nothingness. So mura siya hangin nga naglutaw, ibabaw sa nothingness. Nya kung atong basahon ang Santos nga Ebanghelyo, ang Espiritu Santo gidescribe nga dove, salampati, di ba? Nga mitugdon ngadto sa atong Ginoo sa dihang siya gibunyagan. Kung atong basahon ang buhat sa mga apostoles, lahi na po ang description. Ang Espiritu Santo kuno, tongues of fire, nga mitugdon sa mga apostoles o kang Maria Santissima. So di ba? So dili anthropomorphic. So saan na to pag-relate? So mao tingali na nga murag pirmi siyang mabaliwala. Nya haron dili nato na mapadayon og buhat, kining kasaulugan is designed to remind us of the following. Una, ginamit ang unang pagbasa. Kung dili patungod sa Espiritu Santo makaigsunan, dili gayud mo kaylap sa tibuok kalibutan ang pagtuo nato sa Ginoo pinaagi kang Kristo. Ginamit ang nagkalain-laing pinulungan. Wa gid unta na mahitabo. Didto ra gid na nindapita sa lugar sa atong Ginoo. Pero tungod sa Espiritu Santo, may kaylap kini like wildfire, maingon tang punga. Kung atong basihan ang ikaduhang pagbasa, makaingon ta, kung dili patungod sa Espiritu Santo, walay ecclesial life and ministry. Walay mga sakramento, walay balaang kasulatan, walay liturhiya, walay renewal movements, walay apostolate, walay various ministries. Pero tungod kay naa ang Espiritu Santo, napahimudsan ang nagkalain-lain natong giftedness. Lain-lain natong gasa. Kung atong paminawon ang Santos nga Ebanghelyo, makaingon ta, kung wala pa ang Espiritu Santo, ang mga tinun-an makaigsuonan, kanunay magtago-tago. Di gyud sila makabaton sa kaisog o kadasig sa pagtuman sa gisugo kanila sa Ginoo nga isangyaw ang maayong balita to all corners of the world. Matud pa Salmo Responsorio, ang Espiritu Santo mo'y maghatag kanatong kahigayunan nga makasinati ta og kabag-uhan, renewal. Wala untay experience of renewal, change for the better, kung wala pa ang Espiritu Santo. Kuli gid unta kaayo. Amot lang, nakadungog na ba mo ning istoryaha nga, kanang di ako nutoy, mukhang usay tawag anas barangay maigsuunan, kanagin nagi husayon, unay lupon taga pamayapa, maong tingali na. So mga silingan kontra sa usa ka kawatan nga batanon. So gihusay. So human sa towards the end, maingon ang kapitan nga naghusay, sige, so to summarize, kay dugay-dugay na kitang lalisay din, summarize, sige, yang gitudlo ang akusado. Ang konon ba nimo? Kaning giakusa sa daghan kaayo mga testigo nga ikay hinungdan, ikay person behind sa pangawala sa mga hinayhay, sa mga basiyo nga botelya o sa mga utanon dito sa ilahang backyard. Be, sige na haron mahumanta ni. O nga akusado mingon, sige sir, haron mahumanta ni ako ang konon. Pero ay lang po kanang kuan, akong klarohon lang unsay yung giakusar nako. Ay mao lagi ikay nangawat ani tanan. Pangawat sa mga botelya, pangawat sa utanon, pangawat sa mga manok, pangawat sa uban pa, o etc. Sige sir, ako ang kono na. Pero ay lag puno-puno sir, ay dungagi. Sa dungagi. Sige sir, ako'y nagkawat sa mga basiyo soft drinks. Nakapangawat sa kog mga pipila kapalwa sa kuan, ka nakamunggay. Nakapangawat sa kog pipila ka manok, basiyo, mga hinayhay. Pero wa di ko kahilabot ang gitawag ni mong etc. sir. Si tawagan na, di ba, ignorance, misinterpretation, lack of discernment, lack of understanding. Maunay nahitabo sa mga tinunan. Nag-uban kanila ang Ginoo, pero wa pa manggod mahimpit ang presensya sa Espiritu Santo. Unang di ka sila kasabot.
Layo ra kay tinuod ang ilang pagsabot. Recall, Mark chapter 8 verses 14 to 21. Mark 8, 14 to 21. Unsay sitwasyon? Nagpanaw sila. Unya ang Ginoo mikalit lagi hisgot. Bantay gyud mo sa mga igpapatubo sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod. Beware of the yeast of the scribes and the Pharisees. Unsay hubad sa mga tinun-an? Basahan ninyo, malingaw mo. Mark 8, 14 to 21. Unsay ilang interpretation dayon? Naghinunghungay sila. Ay da, nasuko na kay wata magdagpan. Si Marcos mo gahisgot ana. Dili Marcos tong presidente ha. San Marcos ang ebanghilista. Ano Ginoo na gigauban nila pero layo ra kay tinuod ang ilahang pagsabot. We would have remained in such darkness of ignorance, lack of understanding kung wala pa ang balaang espiritu. Munang importante nga sa kanunay hangyoon nato ang maong espiritu to guide us, to empower us, to enlighten us. Matag adlaw sang pito nato siya haron ining atong panaw sigurado ta nga ang dalan nga atong gisubay ang dalan padulong sa kaluwasan. Amen. Atong baguhon karon ang atong pagtuong Katoliko sumala sa Nicene Creed. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat o sa kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay o sa kinababo. Amen. Magampo kita sa Dios aron ang iyang espiritu mahimong buhi dinhi kanato ug sa tibuok simbahan. Ug moingon kita, Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Ang imong espiritu. Nga ang simbahan magmaisugong mosunod sa paggiya sa Espiritu Santo samtang aniangon niya ang mga timailhan sa atong kapunungan karon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang Espiritu ni Kristo magdala ngadto sa kahiusahan kanilang tanan nga mahingalan sa ilang kaugalingon nga mga Kristohanon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang Espiritu Santo maghiusa sa tanang kanasuran sa kalibutan diha sa paghinigalaay ug sa matinud-anong pagtinabangay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang mabag-ohong espiritu mulamdag sa hunahuna ug modasig sa kabubuton nila nga wala magbansay sa ilang Kristohanong pagtuo. Magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga magkahiusa ang atong kasing ug ang atong kalag, kita nga namati sa espiritu nga nakigsulti kanato og diha sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Ginoong Dios, nagpasalamat kami kanimo kay imong gipadala ang imong espiritu. Nangayo kami kanimo, Dios, hatagi kami sa iyang kusog ug sa iyang kaalam aron panahon sa mga pagsulay, mga pagtintal, musaksi kami sa imong kamatuoran ug sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo sumala sa saad sa imong anak, magdugang unta pagtudlo kanamo, bahin sa misteryo nining sakripisyo, ug magpadayag kanamo sa tanang kamatuoran, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magdaig kami kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga sinagop pinaagi sa pagpakigambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak. Ug sa ingon imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Nining adlaw sa pagsugod sa nahimugso nga simbahan, gipadayag sa imong espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usa ug matuod nga Dios, ug gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tao, mahiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang kapagtuo. Ug busa, taliwala nining kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagsadya ang tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagtuaw. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Ania kami kanimo amahan ining among pagpasalamat pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya nangamuyo kami kanimo dawata ug panalangini kini mga gasa nga among gihalad nga sakripisyo. Naghalad kami niini alang sa imong simbahan nga balaan ug lukop sa kalibutan. Bantayi siya ug agaka, ihatag kaniya ang kalinaw ug kahiusa sa tibuok kalibutan. Naghalad kami niini alang kang Leo amo ang Santo Papa, kang Jose among obispo ug kanilang tanan nga naghupot ug nagtudlo sa pagtuong Katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi Ginoo ang imong mga tao, ilabi na kadto sila nga among giampo karon. Hinumdumi kaming tanan nga nagatigom dinhi sa imong atubangan. Sayod ikaw unsa kalig-on ang among pagtuo kanimo ug ang among paghalad sa among kaugalingon nganha kanimo. Naghalad kami kanimo nining sakripisyo sa pagdaig alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan nga among minahal. Nagampo kami kanimo buhi ug matuod namo nga Dios alang sa among kaayuhan ug katubsanan. Uban sa tibuok simbahan, nagsaulog kami sa balaan nga adlaw sa Pentecostes, kano sa ang Espiritu Santo mipakita sa mga apostoles sa dagway sa dila nga kalayo. Nagpasidungog usab kami paghandom kang Maria kanunay ulay nga inahan ni Jesucristo among Dios o Ginoo. Nagpasidungog usab kami kang San Jose iyang bana sa imong mga apostoles ug mga martir, Pedro ug Pablo ug Andres, kang Santiago ug Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon, Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan ug Pablo, Cosme ug Damian, ug sa tanan nimo mga santos. Ang ilang nga mga pahanungdan ug mga pagampo
magkapadangat unta kanamo sa imong kanunay nga panabang ug panalipod. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Dawata amahan kining halad gikan sa imong tibuok nga banay. Ihatag kanamo ang imong kalinaw din hinining kinabuhia. Luwasa kami sa kapildihang tunhay ug iapil kami sa pag-ihap uban sa imong mga pinili. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Panalangini ug uyuni ang among halad. Himoa kining angay nga dawaton usa ka halad diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Himoa kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo, imong bugtong anak, among Ginoo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, mikuha siya og pan sa iyang balaan nga mga kamot. Ug sa pagyahat niya nganha sa langit, nganha kanimo, iyang makagagahom nga amahan. Mipasalamat kanimong midayeg, mipika sa pan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimong pag-usabog midayeg, mihatag sa kalis ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Manindog palihog. Mysterium Fidei. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik busa karon na mahanag sa ulog kami sa handumanan sa imong anak nga si Hesukristo. Kami imong sulugoon og imong balaang katawhan, naghandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga na sa kahimayaan sa langit. Ug sa daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo, naghalad kami kanimo, Dios sa himaya ug kahalangdon, nining balaan ug hingpit nga sakripisyo, ang pan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasan nga tunhay. Kahimot ipagsudong kining mga halad, dawata kiniingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, imong mataro nga sulugoon, sa sakripisyo ni Abraham, among amahan sa pagtuo, ug sa halad ni Melkisedek, imong labawong pare. O Dios nga makagagahom, nangamuyo kami nga ang imong anghel magdala unta nining sakripisyo nganha sa imong altar sa langit. Unya dungan sa among pagkalawat, gikan nining altar sa balaan nga lawas o dugo sa imong anak. Himoa nga matugob kami sa tanang grasya ug panalangin. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Hinumdumi Ginoo kadtong nangamatay. Sila nagauna kanamo pinatikan sa timaan sa pagtuo ug tuan na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila ug ang tanan nga nangahikatulog diha ni Kristo makakaplag unta sa kahayag, kalipay ug kalinaw diha sa imong atubangan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang usab kanamo nga mga makasasala, nangayo kami og luna uban sa imong mga apostol ug mga martir, uban ni San Juan Magbubunyag, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Agida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, ug sa tanan mong mga santos. Bisan tuod kami mga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy ug gugma.
Ayaw panumbalinga ang tinuod nga angay kanamo. Hinunua, hatagi lamang kami sa imong pasaylo. Pinagi ni Kristo among Ginoo nga naghatag kanamo niining tanang mga gasa. Nagapuno ikaw niini sa tanang kinabuhi ug kaayo. Nanalangin ug naghimo niini nga balaan. Through Him, with Him, and in Him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Ato hingpiton karon ang atong pag-ampo ug pagdaig pinaagi sa paghulam sa pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahanamo nga anaa sa mga langit pagdaigon ang imong ngalan moabot ka namo ang imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugian sa mga pagsulay hinunuan luwas sa kami sa mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo mananging harian ahang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw gahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panagdait.
Hatagi kami kali. Kini mong kordero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit niya nga muambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mukalawat kanimo, apang ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantay ang grasya nga imong gihatag. Magtubo unta kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo ug magdugang pagpulos ang santos nga kalawat
alang sa among kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa tuang makiigsuonan nga nagmasakiton ug nabugatan sa mga palasanon ni ining kinabuhia. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Pataling hugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa amo ang mga sakop nga masakiton ug problemado aron human sila mahibalik sa maayong panglawas ug kadasig, makapasalamat unta sila kanimo dinhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga kaigsuonan, kinasing-kasing pasalamat sa tanan nga nakatampo sa solemnidad din atong panagtigom karon by taking time, going out of your way to wear something red. So salamat kaayo ninyo. Nya mga kaigsuonan, atong hinumduman nga kining atong kasaulugan karon, kasaulugan usab sa ato ang paglipay sa katumanan sa mga saad sa Ginoo. Ug usa ni ana nga iyang ipadala ang iyang espiritu. Unya wa gid ta niya pakyasa, iya gayud kanang gituman. Kasaligan ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang hamiling panalangin sa Dios. Ang Dios samahan sa kahayag, nga karong adlawan naglamdag sa unahuna sa mga tinun-an, pinaagi sa pagbubo sa Espiritu nga maglilipay, maghimo unta nga mabulahan kamo sa iyang panalangin, ug maghupong kamo sa iyang walahay hunong, sa mga hatag sa maong Espiritu. Kadtong kalayo nga nagpakita nga kahibulungan ibabaw sa mga tinun-an, maglinis untag maayo sa inyong mga kasing-kasing, gikan sa tanang dautan, ug magdanag niini sa siga sa iyang kahayag. Ug siya nga pinaagi sa pag-ila sa usa ka pagtuo, nagiusa sa nagkalain-laing pinulungan. Maghimo unta nga magpadayon kamo diha sa maong pagtuo, ug maghatag nga pinaagi niini moabot kamo gikan sa paglaom, ngadto sa katumanan sa gilauman. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasaulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Thank you. Take care. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, sa gihapon atong pagsimbahon. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family,